relax ako ro ba kay kasi rig dai mo pahilot ron. Ari ko lingkod ari. Kini ko asawa ba hangol kay kwarta. Di ko ka mo hilot, pahiloton jud go. Pabot mo tinti og kipsar ko asawa maabot mo turmiingon mo sa to nga wa bay nagpahilot. My loves. Ay so wa gyud magpalibak. Ano naman sir? Ano imo ang gilibak? Ay wala. Pagkara ka kanang. Ngano ka na hilot diha? Hilot? Oo. Wa pa lagi. Ba? Ika may tigtawag kin sabay na magpahilot o unsa naman tawag. Ako ka relax ba kay gapaabot ba nga nay grasya maabot. Kwarta diha. Wa jud. Grabe gusto na sa kong mag-shopping og balik. Except pa sa Ay shopping. kini nay nagpadung. Nay nagpadung. Oo, kana. Lah mo ni gusto to. Kato ba na imong gitigdanan? Brad. Pahilot ka Brad? Di na ko pahilot. Dagdam na ka? Ang gusto nako, tagam nako. Ang gusto nako, mag-assistant na lang ko nimo. Timing kay kinahanglan sa kong assistant. Kay na may umang nga dagko kay ba. Mag-assistant ka unya. Sumatunga na imong halin imong kita. Ay, mag-practice naman na siya na unsa man taong ka uy. O di sige bi, para manami customer bi ako na tigtawag og kuan. Sige, agi basta Brad ha. Kita ikuan ha Paris. Kita duha pares. Sige, ikaw papanahon dito Hawa lang ko kay masunog kita nagtirt no ta. Susulog ka ba dito? Pungot sa uko. Pares man Ay, sige Brad. Basa pa tani. Unsa ako mga teknik ba mga pangamot mga ana. Ha, dito ka mag Katulig ito imong teknik ba? Oh, balik tirada ba? Oh, kana Brad. Para ang customer matagdam gid. Matagda. Sige. Balian. Naisawan ko nanawag na to. Unsa man tawag ka? Apas-apas naman sa kadiri nga dito sa balay. Niki trabaho ka naman akong maayo ni ari na sa magpatrabaho sa bayan. Ang palahis na taglugar ba kay. Puol kay sige ato sa balay uy. Oo. Sige akong darling. Grabe akong nalawas grabe kita darling katong puli bitaw ka nako pababaw. Nya pag babaw nimo imong gialsa kita na kasad nimo sa kita ari. Di pa mauna na. May ako ba? Ako ba na to? Ayun, mo sa ko idakdak nya nga yuta man ni mga balik na ginunta ni. Di lang ta magbarog lang ta dire. Anak Barog to. oh, anak kay Tugod kay sa lubot. Kawayan oy. Sa ka? di na madutlag katol na imong lubot oy kay grabe na nag-anuos. Dibuang na imuha siguro. Kanaon bita kay ang kanang anuos sa lubot nimo, mo na nagarabi kay itom kay kanang inikutot nimo. Ano? Dili man na mo dito sa bangag sa lubot. Asa mo hapit pa? Hapit pa man na dito sa katong Dai. ako ang sudlanan ba niya mugawas busod lami nga hikapon. Sige lo, malang ngipon aning tawhana, sige panabako anang lumboy. Natural kay imo naman ni gip pa akong mayo. Buang yan. Murag Ano sa man, di pa maulan kag pahilot dito? pahilot ako pero murag pag nawa na nakakita sa mausban giniron. Amo-amo tang pamaol nimo. Todo. Sus, grabe asawa ha. Hindi matakpon. Murag pambalian ako lawas. Bisig nas ka yanan hala. Handusan. Kay mao kay ampay sa buwang. Yung siya magpahilot. Kinsa kay manghilot diri. Ato ko sinahan. Hilot mo diha. Why magpahilot diha? Basi na nga bali na mo diha. Nay mong pana dire manghilot. Nay assistant mo tigbali. Hilot mo diha. Uy. Nagsinggit. Manghilot. Ay, timing. Kay buti naging lainas ko lawas. Lay, hilot aday. Aday. Diha. Oh. Ano man ka? Nainas ko lawas na yun. Naikan mo ko na kong trabaho na niya. Asa na yung manghilot ni mo? Ang timing kaayo. Ang akong bana manghilot na napo siya assistant nga mo tigbali. Mo ba? Ayaw na nang bali. Hilot lang. Aw hilot noon sige hilot. Sige ka na. Ihatod ka dito ya. Oh, ihatod ko mo. Oh ihatod. Nindot gini ni. Nindot ni manghilot kay naa pa dyan service home. Tana. Yeah, babe. Maabot yun na itong kuhan. Kaya ako asawa. Kung gihagi manawag og customer. Mao gid bay. Ay loves. Hawa magpalibak. Bak yun. Kamong duha mong ilutay. Oo. Ako assistant ane. Timing kayo kay pati lainas. Lawas. Sobras trabaho ba? Mas trabaho? Paahon ko ba yung message? Isa na yung trabaho de. Akong message ba akong trabaho? Ay, ako'y trabaho. Siha. Talir. Sige bungo. Ang pangiuran ay bunog, ang pangiuran ane. Grabe, kita yun. Pinano ko kilo. Iisan mo na. Isa. Oh. Ana. Oh, jab. Yang man. Ginaya mo ko. Binan. Ana. Okay. Sabi ni hilot ni balik. Hilot eh. Ang hilot ni. Anak. Tay. Raw nang itanan ninyo ha. Ano ninyo?
Kade. Mura magdaguba ang naong. Guba. Oh. Di pun. Na. Ano man? Mang naong. Bayad. Bayad oy. Bayad. Giunsa na kanila? Wala, guguro ko na.